So hello guys, welcome back to our YouTube again. So karon kay magdula na pod tag The Child of Slenderina. As you can see sa akong mga videos kay lahi man siya na Slenderina, which is rat. So guys, kay karon na pa kanina pa dulaon vayot, diba? So mag-easy lang sa taday kay dili beta fro, dili man ta. Ay, unsa man na ti? Unsa na siya day? Gagamba? Unsa na siya? Spider? Of course. Charis. OE. Skip na lang nato best kay medyo dili siya important. Hala. Na ako'y life diripti murag which is mag-careful jud ko ani kay if mahurot na madads ko. Na uy hala ti ayaw na lang jud. Ayaw na lang jud ti. Unsaon man ni siya? Asa may yawi diri ti? Ay, the door is locked. Which is asa man ko paagion ani ti? Hoy, asang yawi diri ti? Ay, dayon, asa man ko moagi ani magsuong-suong ko diri. Siya na pangita avayot naralagi na dira. Okay, let's gonna be find the key. Just wait lang ang sensitivity bayot kay kailangan na to siya ano siya para nindot kay na siya bas para ay anaging saging. Halati asa mang yawi diri. Asa man ko paagion ninyo? Wala yawi hala unsa man ni uy. Balay pani unsa ni? Ay, ara! Diyos ko, let's see. Saan pagpakakitaan na dira kay abim na ko layhayan. Salamat na lang. Haya! Uy, abri tayo dito sila. Perfect. Love it. Okay. Okay, unang bungat. Okay. Okay, dahil na-feel na ko yung anak day. Hello? Ah! Diyos ko! Yung anak day na murag butiki. Ah! Ayaw sa best. Sige, sulod ron diri. Wala abnormal. Ay, ano yawa. Uy, bes. Diyos ko, dili magpalabig ka anyag, day. Diyos ko, bes. Diyos ko, day, moradyo kag butiki, bes. Kalma lang. Dita mahadlok sa dili ang kahadlokan, ha. Lesson learn. Tara, natay key. Tara, key. Saan ni siya? Oh, natay gold. Ay, okay, so atong pangitaon karon kay gold, which is gold die, which is gold. Okay. Mention na to ha, kaning dapat mapuno ni yawi og gold. Buang man yung anak eh. Ay karon ka lang kay nato injection. Ay kuan hala. Piste lang ni anak. Ay. Okay. Kalma lang ha, kalma. Kalma lang taday kina. Sinibunda ko ng anak ni Slenderina ron. Oh my gosh! Push niya! Kalma te, kalma. Okay. Okay, wala. Okay, finding Kiki. Ayan. Kalma lang. Which is dili juta ka ano diri. Kung wala yawi. Murag padulong iyang anak diri ay. Ay. Murag magnay kalagot. Gasigig ungol iyang anak tin unsa man ka ti gibigaan ka. Kabigaon ba imong anak Slenderina ay? Kabigaon na lang jud bes ha. Okay. Atong mission karon kay kanang mapuno niyang yawa ka ti, yawa ka. Char uy na kay ka bes. Which is nga no, magpakurat pa ka Slenderina, dili makagwapa. You're such not beautiful. Charing uy. Okay. Like, dili siya kahadlokan guys, as in. Dili ka angay mahadlok niya, kay mas hadlok siya na. Okay, mangitatag mga gold diri or anything na ano. Okay, which is ay, perfect. Tara. Kita na tati. Which is the gold. Ay, hello, perfect. Unsa man ni diri? Swimming pool. Ay, I think morning exit. Ay, ignag na ay mong mama diri Slenderina kay na ambot na lang jud. Ay, hello baby. Yawa. Pistik ah. Diyos ko ti. Kadshot. Muambak maninuon na wala man ta kagyon sa ti. Kalma.
Kalma lang. Mahina ang kalaban. Hello, anybody here? Ara, tara. Oy! Shit, ha? Dahil nindot siyag balay, dako yung balay. Which is... Okay, hello. Kabalo kung magpakurat ka, tik. I know sa mong laundryhan. I know, right? Okay, na, okay. Okay, unsa pa man ang nadiri. Okay. Okay, perfect. Like, kunan ko siyang balay, di katong mura, bitag to nasa Roblox kat... Roblox. Sa Roblox, baka itong ilaga, bitaw na kuan. Katong magukod-gukod. Basta anaging lang. Ay, wow, kalami bag bathroom. Perfect. Dami siya. Unsa na ba? Pusit na. Day. Hello? Hello, anybody here? Char. Nayawa! Yawa, ti. Pistions. Uy, abi makog sa silindriner ang nadiri. Uy, Diyos ko, tabang-tabang. Uy, ayaw tawon ha, palihog lang. Uy, abi ko magsasilindrina ang naadiri. Ay. Diyos ko ha. Which is nayang bana diriti, nag-anyar. Char lang. Di ba mo, diri na siya gi-ano? Okay. Okay, gamay na lang kulang guys, which is, hapit na ta makatakas. No, maayo pod mo, no? Ano? No! Tabang. Muna yung higdaanan, kamaot pa yung higdaanan ni Kachip, pas yung higdaanan, oy. Masa man na cartoon, raman na nagikuan. No. Mahawa na ko diri. Kajut lang, kanapa ko takuan diri last mission. Mission sa onjud. Nindot man magbalay, wala man ko nag-ano siyang balay ti, wala ko nag-judge. I'm not judging your house. Judging, saan yung judge? Judging, saan onjud best, oy. Okay. Kabalo kong nakasaluyo man, ang ayaw chukog kuan na. Ti, in fairness, nindot magbalay, no bash. No bash. No bashing ti, as in. Ala, yawa. Na, mahawa na lagi ko diri. Mahawa na ko siyang balay na, baho kag anso. Diyos ko. Muni balay ninyo, ipagmanirado mo. Rats. Okay, which is, asa ta makat... Ay, kabalo ko guys, kung asa ta mo takas, which is sa taas, but... Okay. Kutingog-tingog ang yung anyar system, best. Which is, isa na lang ka ano. Okay, kalma lang. Okay, wala diri man. Gusto ko magtagbo mo siyang anak, ti. Okay. Perfect. Okay, wala. Wala man. Ay, tara. Look, isa na lang guys, makagawas na ta. Isa na lang. Which is, isa na lang jud siya. Nakagawas na ta sa ano, balaak. Char! Sound jud. Maka-escape na ta guys. Isa na lang atong pangitawan ang ano kay. Ang part sa ano kanang kinatumiyan. Yo. Murag padulong iyang anak ti. Tara. Mura mag naikalagot ti no. Tanaw. Sound jud mura mag naikalagot. Okay. Yawa! Stop, Sandrina! You are not beautiful. Over ka makano sa ko, Sandrina, na para bang Slenderina, ha? Warning ka na ko, die. Okay, wala man diri. Wala may mga K or any naging sagi. Wala. Okay, wala. Since wala man, no. Okay. Sis, nimbalik na ko diri. Uy, balag magtagbo mo ito yung anak. Ti, uy, tsaka ito yung anak. Yawa, hoy. Sandrina, ha? Yawa. Unsa to, best? Which is... Yung anak na tsaka. Okay, wait lang. Kalma. Hoy, na ako diri, oy, abnormal. Manggukod na lang kani, libat pa jud. Ay, kana des. Feel ko, unsa may ano. Mangita tag yawi guys. Which is, isa na lang jud ka yawi atong pangitaon.
Lock pa jud ang door, oy. Di ba yung anak sa taas? Nabot na pud lagi diri ay. Okay ni. Yes, wait lang. Padulong iyang anak na tsaka. Okay, magtago sa ta diri guys. Magkanta sa tagbini. Ay, arao. Gihangak iyang anak ma'am kasi gagugod na ko pamati man. Lagi magugod na ko. No, kay runner ko best. Ko kay magkamang-kamang na ka ma'am. You such as anaging lang ka. Gawis lang kag time para sa imong ano. Buisit man imong inahan oy, let's share. Feel ko wala asang yawi. Hey guys, ay! Wait lang, mabalik ko sa taas siguro. Feel ko murag mabalik ko sa taas kay murag na ang yawi. Which is the K is wala diri. Murag kato na lang jud akong pag-asa. Bye, baba. Do. Uy, Diyos ko. Pamatig ayo eh. Adza, unsaon jud mura mag-model. Model sa sabon. Unsa siya na sabon best? Adza, unsaon jud. Pamati lagi kaday ay. Dool dire kay sagpaon ta karon na, bali nang liog mo ron. Diba, pamati sa Slenderina guys, as in. Mura siya ka ng anagi, such as na. Ki wala jud day. Lolo. Ay! Ali be, ali. Da. Ay, ogobs, kaogobs. Ogobs na lang nimo no. Wala jud day, door is locked jud best. Which is mabalik na to guys sa ano atong giatuan kay wala man siya ano diri day, wala yawi. Wala siya K as in. Wala K diri ti. Ah! Diyos ko ti! Hayop! Diyos ko na alimango, galakaw-lakaw. Diyos ko, tabangin yung alimango. Ay, tara. Ito na ba yung hinihintay ko? Yawi. Yawa, lagi ni siya. Ay, o, lagi susunod na ko, ma'am. Kaya marakag alimango, ma'am. Aray. Marakag alimango, ti, nakatong di mahalin. Sige, sunod mo rin Epa. Epa ka? Tara, ay, diri. Okay, basi na diri ang mga ano. Which is, wala may ko ano diri. Wala man. Ay! Ali. Ogobs. Manggoko na lang gani, di pa siya kadakop. OMG. Wait sa. Hala, asa mata makakitag yawi ani tino. Pamati lagi ni kaanyag ay. Kasi nara diri. Okay. Balik ka sa atong giagyan sa taas, balik ka sa taas. Okay, which is marag wala kay diri. Ay kay diri. Lang. Lamay. Alo, huy, gusto unsa naman ka bes? Huy, grabe na jud ang matahan nimo ha. Udi na purpose sa imong gapote imong mata, imong nakay vision. Diyos ko. Mura jog alimango. Okay guys, mabalik ka sa taas kay wala man jud diri day no. As you can see, wala jud yawi. Balag pakuratan tas yung papa day na yung papa na abnormal. Okay, wala jud diri. Grabe vision oy. Muli na purpose imong mata. Okay, which is nimbalik ta diri guys. Sina diri? Wala po yawi. Diba? Uy, wala na lagi sige pakita sa Slenderina na ako ay. Like, panalagsan na ka siya magpakita. Which is yung ay, let's share ka ha? Ay, grabe. Hello, naaraman mi dress yung house kay nag-inspect bayat sa on should. Like, mangita mig yawi. Okay. Wait lang biya akong sensitivity.
Ay, ano na lang. Uy, ayaw pangurat palihog. Uy, wag gwapa na ba kay mong Slenderena diri oy, imong future. Ah, Diyos ko, amot na lang jud. Okay. Dahan-dahan lang, bes. Ayaw pa. Uy, abnormal lagi kag kaliwat ay. Grabe, ano mo ti. Diyos ko ha. Wala pa. I'm not ready. Sili kay gadug ay ara tara day haladay araday ay which is you need to just to find the safe key. Gani ang safe key gani no. Ay tara. Hello, anybody here? Oy, moagir ako te ha. Wala man di mo ko mangawat diri kay unsa mo pay kawaton ako diri. Kaning bangko ninyo nasa bugata. But na lang jud. Dili mangurat. Ayo. Which is diri ang front door. First, I have to find out. Uy, unsa may pangitawon ako diri ay. Ay, dili kabalo na ko unsaon. I know right. Na unsaon siya. Which is dili siya diri. Katong ano nasa ubos. Balag gukuron tas yung anak na magtsaka kay na butiki. Which is diri. Okay. Nang naog na ta guys. Which is katong gi-respawn na ako ti dadto na to pangitaw ng safe key. Then dadto tam ano. Balag magtagbo tatong yang anak na marag antsa. Okay. Just Diyos ko! Yan na po diri ang murag alimango yung anak ti. Diyos ko, nalambot na lang jud. Ay. Gokod jud best. Taman si mong kahangturan. Tara. Ay, dili ni mao. Katong other door. Asa di ko nag-respawn ato di ay. Dili ni siya mao guys. Wala, asa naman ko? Okay. Diba? Oh, Diyos ko. Ano pa yung anak diri, ma'am? Pamati lagi ni kaanyag. Ay, hala, Diyos ko, marasyog, alimango, di katong kabakabalo, matong kuto sa iro. Day, hala, day, pariha, dyan kasi lagnawang, day, ako kay ulo, ma'am. Diyos ko. Mo di kang gipreso katong granito, di ay. Gipreso ka ni granta, kay grabe, man, kakakuan, gihimo, kag iro, dato, ma'am. Which is, mura man kag iro. Mura kag iro, day, as in. Ay! Nanapod siya, ma'am. Hoy, dilagi ko nimo lagi kay mura kag iro, dili ko dapat mo-adapt sa imuha. Sko dili ka ka-adapt-adapon ma'am kay na. Mut na lang jud tay murag mahurot jud among ang pangkonsumo na mo day kinaon nimo vayot. Just asa day ko ato. Diri ba? Ay ara. Di man ni mao. Ay tara. Layawa. Uy, unsa man ni ba? Uy, unsa ni linog? Ay! Uy, hala. Uy, unsa ni best gianyar ko? Uy, Diyos ko, ma'am. Uy, ala. Ay, Diyos ko, kaabog ba diri? Uy, unsa ni anyar? Uy, wala man mo giingog anyar di ay ni. Diyos ko, naguba yung balay best. Uy, unsa ni? Ay! Yawa na. Asa man ko moagi ana? Lagi atay na day. Unsa man din yung diary di ay yung diary. Uy, di man ko manghilabot si mong diary day. Yawa la. Ay! Uy, nag-ungol-ungol lagi ka, bes. Ay, pag ungol-ungol, ma'am. Bastos kay kagbaba. Ay! Tavang. Wala na. Destination? Hala, nakatakas na ko guys. Oh my gosh. Mo dito ang last party ay yun dear dagger. Okay. It has been a good day today, but I'm starting to feel this. Guys, since nalampos naman nato no, so ang atong next dalaon na pod kay
Slenderina the Aslom the best. Aslom basta Aslom siya, ma'am. Rats.